Laing Oarfish na usab ang napadpad sa Purok 3 Barangay San Juan, Dakbayan sa Hingoog, lalawigan sa Misamis Oriental, kaganina bandang alas 9 sa buntag. Sa informasyon nga nakuha ang gikan ni Barangay Kagawad Ronald Guanzon, nga ang mong isda no day 3.4 meters ang gitason og 20 kilos more or less ang kabukaton. Mao kining ikaduhang higayon nga adunay napadpad nga Oarfish dinhi sa Dakbayan sa Hingoog. May numduman nga unang napadpad ang Oarfish diha sa may Barangay 19 Hingoog City niadtong nakalabay nga semana. Nasayran nga ang mga Oarfish usa ka depth sea fish nga nagpuyo duol sa mga aktibong faults kansang grabe ka sensitibo sa mga chemical changes sa tubig, labi na adiser pa mahitabo ang talimadon sama sa linog. Nets patroller Aaron Kerwin Raniowa sa Nets TV Caraga, ikaw ang bida.